Mayong adlaw na usab mga igsoon. Aniya na usab kita karon sa inadlaw nga leksyon. Martes, Setyembre 16. Ang uluhan sa tong leksyon mga igsoon, ginapangalyo po ko kanimo nga ipakita mo kanako ang imong himaya. Mao ni siya ang titulo sa tong leksyon mga igsoon. Nagpakita kini sa dakong tinguha ni Moses nga dili lang makakita og milagro o gahom sa Dios, apan makailag yun sa iyang tinuod nga himaya. Mao ang iyang kinaya. Ang tinuod nga himaya sa Dios dili lang makita sa panagway, kundi sa iyang pagkamaayo, kaluoy o gugma sa walay paglubad. No? Mao ni atong isgutan karon mga igsoon sa atong leksyon. Apan nay una nga pangutana sa tong leksyon mga igsoon nga makita sa Exodo 33:18 hangtod sa 23. Mao ni ang pangutana. Giunsa pagtubag sa Dios ang hangyo ni Moses nga makakita sa iyang himaya? Ang tubag, gipangayo ni Moses nga makita ang himaya sa Dios. Ang tubag sa Dios mao nga iyang ipakita ang iyang pagkamaayo ug kaluoy. Nakasabot si Moses nga ang pinakadako nga himaya sa Dios mao ang iyang kinaiya og dili lang usa ka makabungog nga panan-awon mga igsoon. Ang atong leksyon niining adlaw mga igsoon, sa dihang naghangyo si Moses sa Dios, ipakita mo kanako ang imong himaya. Mo na iyang hangyo mga igsoon. Gipadayag sa Dios nga ang iyang himaya mao ang iyang pagkamaayo. Sa The Acts of Apostle, page 530, gisulat ni Ellen G. White, mao'y himaya sa Dios ang paghatag sa iyang kaligdong ngadto sa iyang mga anak. Ang himaya sa Dios mga igsoon makita sa pagpasaylo sa makasasala o sa pagbag-o sa kinabuhi sa tao. Sa Prophets and Kings, page 668, giingon usab nga ang himaya sa Dios mao ang iyang gugma sa pagluwas sa mga makasasala. Busa mga igsoon, ang gipaambit sa Dios kang Moses dili lang usa ka panan-awon sa mata, apan usa ka kasinatian nga nagpadayag sa iyang kasing-kasing. Padayon ta mga igsoon, ang pagpakita sa himaya sa Dios wala magtuyo nga makapahadlok kundi aron ipadayag nga ang Dios puno sa kaluoy ug gugma. Ang tinuod nga himaya makita sa tong kinabuhi. Kung makita kini sa atong binuhatan og pakig-uban ngadto sa uban nga atong isig katao. Sama sa gisulti sa Biblia, kita mahimong kahayag ngadto sa kalibutan og panalangin sa uban. Ang pagpadayag sa kinaiya sa Dios mga igsoon pinaagi gyud sa atong kinabuhi mao ang atong himaya. Mismo si San Pablo mga igsoon misulti sa 1 Corinto 4:9 nga ang kinabuhi sa mga magtotoo nahimong tan-awon sa tibuok kalibutan. No, mao gid kini siya ang importante kay mga igsoon nga makita sa katawan ug unsa ang gugma sa Ginoo tungod kay mauna ang atong gipakita kanila pinaagi sa atong mga binuhatan mga igsoon. Busa ang atong pagkinabuhi adunay dako kaayong kahulugan kay nagdala kini og testimonyo bahin sa Dios. Sa Roma 2:4 gipahinumduman kita nga ang pagmapuanguron sa Dios mao ang nagdala kanato sa paghinulsol. Ang labing dako nga pagpadayag sa iyang pagkamaayo mga igsoon o kinaiya makita dito sa Kalbaryo sa cross. Dito na to makita ang gugma nga walay sukod, ang kaluoy nga nagluwas o ang himaya nga naghatag og paglaom kanatong tanan nga makasasala mga igsoon. Na ikaduhang pangutana sa tong leksyon nga nindot kay mga igsoon ngayon diri ha. Unsa kadaghan ang atong panahon nga gigahin sa pagtan-aw sa cross? Tungod kay diha sa cross mo ni siya mga igsoon makita ang kinaiya sa Dios, ang gugma nga naghalad sa kaugalingon aron kita maluwas. Kung magpabilin kita sa pagtan-aw nini, malig-on ang atong relasyon ug musamot ang atong pagsalig kaniya.
Mga igsoon, ang atong leksyon nga makuha nato karon mao nga ang tinuod nga himaya sa Dios mao ang iyang pagkamaayo, kaluoy ug gugma. Ang himaya nga gipakita sa Dios kang Moses mao usab ang parehas nga himaya nga atong makita sa cross. Ang buhat sa gugma nga nagluwas kanato, ang atong tawag karon mao nga ipakita usab ang iyang kinaya sa atong kinabuhi, mga kaigsonan, aron kita mahimong kahayag ug panalangin sa uban. Sama sa giingon ni Ellen G. White, ang himaya sa Dios makita sa mga tao nga magabaton sa kinaiya ni Ginoong Hesukristo ug magpuyo sumala sa iyang kabubuton. Busa, mga igsoon, ang atong adlaw-adlaw nga pagpakig-uban sa Dios dili lang magdala og kalig-on sa atong pagtuo, apan mahimong panagpakita sa iyang himaya ngadto sa uban. Mga igsoon, sa pagtampos mag-ambot na labing bala ug mahana na mga Dios, salamat sa pagpariyag sa imong himaya, pinagi sa imong kaluoy ug gugma. Tabangi kami o Dios nga magpabilin nga magtan-aw sa cross aron makita namo ang imong kinaiya ug ipakita kini sa among kinabuhi sa matag adlaw. Kining tanan among ginasali ginatugyan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat na usab sa iyong pagpaminaw, pagtan-aw diri sa Inadlaw nga leksyon. God bless us all.